ter. Lord, magampo mi karong gabi na Lord. Dungga mong mga pagampo Lord. Nya Lord kanang sorry kay sa among mga sala Lord. Dili na namo dugangan. Masuko naman si nanay nang kaan na lang Lord kanang magampo lang pud unta mi Lord nga unta kanang tagaan mi nimo kaang si nanay kanang daghan-daghan nga kaang kay gikuha man atong babae ang kaang niya Lord giban atong kagawad kanang unta daghan pa unta ang kaang ihatag nimo kang nanay Lord. Dungga mong mga pagampo. Salamat Lord nya Lord unta Lord mag-request pud unta ako sa imo Lord og kanang bag-o nga brief Lord kay gakwaon man na nitiriyo ako mga brief Lord pag iyang suoton kay luag na din kayo Lord kay dako man kay bukol siyang atubangan Lord ako kay gamay ra hugka na dayon Lord bag-o nga brief Lord kanang dili dali magisi Lord ha nya kuan den Lord kanang request pud din ko Lord og kanang dulaan Lord unsa imong request ter nga dulaan ter Kinang cellphone lang nga dulaan Lord. hala wala may cellphone nga dulaan Magdula man ko sa cellphone. dili man gud na maayo magsigig dula sa cellphone Mag-email man ko sa cellphone. dili lagi maayo si nanarabay namatay sa sigig email ha buto ang utok kay sigig kanang bilar ay lahi na ray dula ay requester No, cellphone na gid ako eh. Magdula ko email. First kill. hindi lagi na suko si Lord ana bakit san si Lord sa langit mag-order pa lugar siya Train na lang ako Lord. Train Lord. ana ako train Airplane din Lord. Airplane. Ay airplane dako na nga airplane ter Doko. nakadula tang duwa na ba Mga di ta kapadulaon. Ako tong mulupad na. Ganaan na. Bahala Lord kanang libog pa man ko karon sa unsa nga dulaan Lord kanang i-cash na lang nang para sa dulaan Lord cash na lang naglibog pa man ko ba unsa nga dulaan ni nakalimot man ko Lord cash na lang ako Lord salamat daan Lord nya Lord kanang pray pod na mo Lord nga kanang unta ibalik na pod unta ang kuryente Lord kay sige lang lagi kapalong ang among kuryente sa balay Lord nya kanang sige kapalong siga sige palong siga nya dako kay imong bayranan Lord ngano kanang inana Lord sige burn out pero dako kayong bayranan Bitaw Lord. Dungga mo mga pagampo Lord. Kay mapuno na gid sa ano sa akong ilong. Sige gamit sa aning kandila Lord. Lord kanang salamat gid kay tanan Lord unta Lord kaya pa nimo tanan ang among mga order Indang nanakit. Dili naman na imo pagampo. Order naman ang imo. okay naman kay willing to wait man pud ko Lord salamat daan Lord Lord kanang atong ang imong ipadala sa amo Lord ayaw ipaagi sa kanang sa katong lasado Lord Og sa supi ayaw dito ipadala Lord. kay usay Lord kay naik-crack mo abot Lord dili ra ba nila mabalik dayon Lord Dugay pigi mo abot Lord. nya ang ilang tig-deliver usay Lord kay mga stricto kay dagway murag mga dagway sa kanang kuan kanang mga single nga security guard Aman ko ipadala ni Lord Vic. Lord pwede nimo na siya ipadala sa kanang kuan Lord sa delivery sa Jollibee Lord para nalabi pagkaon apil Lord ikaw na bahala Lord basta kay dungga ang mga pagampo Lord Indang mo tayo masuko na gid na si Lord kan bakit. Dili na gid ni ato pagampo. kay masuko si Order na Lord gid ni. okay ra man good kay will kanang badunggan magyapon ta ni Lord nya wala may korpyo sa langit Sige, basta ayaw lang yun i-cash on delivery, Lord, okay cash on delivery Lord ikaw na bahala Lord tulog na ka pa Ay, Lord, kami nalimtan, kasi dili madungog. Amen.